Yo, what's up mga pobreng guys, mayong gabi eh. So, ang oras na to kay alas 9:02. Kaagi ta gamay diri. Mo ni akong i-vlog ron, akong agi ron, gamay kayo. May nila ni kay natay isag kada hapon lang siguro ta, kahuna-huna ta, ug dito kahuna-huna, pag itay mahuna-huna na. So nagkuan dai ko diri guys sa akong panganto. Ha? Nanganto ko diri sa ako ang portahan. No? Andiri na ko siguro, ikas wala pa ni. Terus gawas. Hait kay guys Hait kay kanto, bantay ka. Hait kayo Gabi pagani ni guys atong agi samot na adlawan. Porting haita ginani gyud. Mo nang kamo ay mo kumpiyansa so dire sa kuang balay kay masig gid mo aning mga kanto ani masambad na inyong panit. Kita nga niyo. Hait kay guys. Porting haita pagani ni matarong untong nga kilid rin na siguro hait ikay guys. So mana sa ta guys dire sa pikas sumpayan tani baga-baga ra man babaw. Ako ni sige tuntunan naron di mahiwi ato ang kuan to ang sira. So ang sira ani simbol tag sira na tay kwarta. Ako tay kwarta anak lang sa gina naginot sa mi sa mong sira nga kana ukab-ukab sama ani ko sira sandig lang sa ba ya dere kay sandig ram gyapon imong sira dere ani guys automatic guys bantay ka ana-ana ra masira ana-ana ra sira na kaya ang ilaw misira adi ama sa sira nga automatic yan na ra masana diha. Okay kayo so ang anak ta mo dag paning kamot ron guys kaya nagkapobre-pobre na kita. So di pag inimaawan yung pagkapobrehan mga pobre pag kita kasamot kaya akong bata magduha na kabuok. So atangil lagi ninyo ang akong dagan sa kuwang panginabuhi kaya maura gini akong i-vlog dire sa mga kuwan niya shout out din na nagpa shout out si kuwan Alpichi mabuyo kauban na mo sa Silvers Dipo wala siya merchandiser naasahin sa Lapu-Lapu. Shout out sa tanang mga kauban ako sa Lapu-Lapu branch Silvers Dipo. So din ako tason mga guys kay sugo ko sa kong asawag mangutang tos babaw kay wala mo utang naman gini bago pa ta nagsweldo. So among sildo hurot dayon sad kay mao lagi ni hibaw kas panahon ron nga ang kwarta maguhitan nimo gamay wag tang dayon tungod sa atong mga utang grabe wa pagani ta masilduhe gikauna na nato. So mao lagi natong life ron na maanad lagi ta madugay katong wa pa maanad pag anad-anad na mo. Abot rin tanong panahon nga katong iyon nila nga ag 20 kilos bugas torting induta ato unta si taraon talang ni si kuan Bongbong Marcos mao manay sad-saad nga tag 20 kilo bugas kuno mo nang ato ginagibutaran siya kay ningon pud sila nga kawatan ko na si Bongbong Marcos
Butaran lagi hapon nato may nang atog yung mga siren kung kawatan bagit. Sabi ng tama na huwag mga biin yung tanan. God bless. Amping ta kanunay. Bahalag pobre basta maning kamot. Bahalag pobre basta maiglawas.